Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Report sa national newspaper ngay paubos sa ECQ ang Central Visayas gihimakak sa DOH Undersecretary. Sud lang sa tulukadlaw, kapin sa 600 ang nadakpan sa laing kalapasan sa ECQ protocols. Kanhi Doli 7 Regional Director namatay sa COVID-19. Iyang duha ka igsoon nag ilang inahan patay usab. Dugang tense muntar sa Lapu-Lapu City Hospital sa nagkadaghang ILI patients. Panginahanglan sa oxygen tanks, misaka usab. Border checkpoint sa Mandaue City, gihigpitan. No contact policy sa pagsusi sa mga motorista, ipatuman. Balik libreng sakay sa tricycle ang taga Talisay City. Apan ang ubang trabahante nahasol kaayo. Padre di pamilya nga pulis nga apo ni Yuyoy Villami adunay kanta sa sakripisyo nga haom sa pandemya. Aron masigurong luwas ang katawhan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Taliwa sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Region 7, mikuya na pusab ang balita nga gipaubos sa Enhanced Community Quarantine ang tibuok Central Visayas. Gumikan ini daghan na nabalaka sa mga balita hinungdan nga ang DOH mihatag og katinawan. Giklaro ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergire nga way kamatuuran ang migawas nga report. Kini ang report ni Femery Dumabo. Atul sa interview kang Dr. Maria Rosario Vergere kaganihang buntag sa Bobby Nalzaro on board saksi. Gihimakak sa DOH Undersecretary ang nagbansiwag kataho sa social media sa usa ka national newspaper nga giingong gipaubos pagbalik ang tibok Central Visayas sa Enhanced Community Quarantine. Giklaro ni Vergere sa tibok Region 7 nga wa siya otoridad nga mapahibaw kalabot sa quarantine status sa mga dapit. Ang nagsasalita lamang po ukol dito ay ang ating Interagency Task Force at saka po ang ating spokesperson ng Office of the President, Harry Roque. Nananatili po ang Region 7 under GCQ except for Cebu City which is now under ECQ and ang Talisay City po which is under modified ECQ. Hinuon gitangtang na sa national newspaper ang nahauna nilang report o miisyo og iratom. Samtang gipasabot ni Vergere nga sa gihimo nga desisyon sa Interagency Task Force kalabot sa quarantine status sa usa ka lugar. Accurate nga mga report ang ilang gibasihan o giduag yun sa ilang kadagkuan ang mga lugar pagsuta kon low, moderate o high risk ba kini. Araw na binibilang para makapagdoble ang numero ng kaso sa isang lugar at meron ho tayong tinatawag na critical care utilization rate. Ito naman po yung resources ng isang lugar ukol sa mga critical care. Samtang apelasyon sa Cebu City Government ug sa Kapitolyo alang na sa Talisay City nga ipuubos pagbalik sa GCQ, magdepende na sa pagsuta sa RIATF una kini iduso sa kauluhan.
Dugang ni Vergere nga adunay 60 ka mga licensed laboratory sa tibuok nasod. Tulo ni ini nga niya sa Central Visayas alang sa pagsubay sa mga swab test may kalabutan sa COVID-19. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak. Bisan pa man, sugot kapag patuman sa enhanced community quarantine din sa Dakbayan sa Sugbo, daghan gihapon kayo ang mga nadakpan nga mga quarantine violators. Ani ang report. Sa ikatulong adlaw nga pagpatuman sa enhanced community quarantine, daghan gihapon ang nagpabadlong nga wa mo tuman sa protocol. Sila ang nasignit sa mga otoridad gikan sa nagkaniang dapit sa syudad. Nagpadayon og mas gipahugtan pa sa atong kagamhanan diri sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpanakop sa mga violators o malapason sa lagda. Subay usab sa pagpaubos karon sa enhanced community quarantine. Kung ato makita kining mga bus mo ni ang round roving pag din gipasakay no gigamit isip sakinan sa mga violators ug dad-on dinhi sa may Plaza Independencia. Kining duha ka mga Indian national nga igo lang nigawas kay namalit kuno og pagkaon apil sa gidakop. Miangkon sila nga ilang sayop sanglit wa man makadala og quarantine pass. I just went out for grocery ba because I can't eat non-vegetarian. I am only depending on vegetables because I am Indian. Nausay mga minor de edad nga nadakpan. Katarungan nila nga dunay gipamalit nga ilang gikinahanglan. Like rated pass. Nabilin. Suma ni Raquel Arce ang Pangulo sa COVID Action Team nga mas midaghan ang mga violators nga nadakpan. Gani sa tulo lang kaadlaw nga pagpatuman mukapi naman sa 300 ang ilang nasignit. Gipasabot niya nga bisan kadtong mga magbarog-barog sa gawa sa balay nga magtapok-tapok dakpon yun. Overwhelming yun kaayo. Gisugat yun mis daghan kayong dakop, daghan kayong dinakpa no. Kagahapon lang from 6 a.m. to 12 midnight nakakuha ta og 222. Nausay gipang sakmit nga mga paninda daplin sa kalsada. Dili lang ang COVID Action Team, kun dili apil ang mga barangay frontliners o ang kapulisan ang manakop sa mga malapason. We will enforce unsay kamanduan na mo gikan sa taas. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Hospital magdugang og mga tents aron pag-accommodate sa mga SARI patients samtang panginahanglan sa mga oxygen tanks ni Saka. Siluan meron din sa report. Kini ang sitwasyon karon sa Lapu-Lapu City Hospital. Pipila sa mga pasyente nga may mga influenza-like illness. Sa may hallway sa OPD ug sa emergency area lang una gipahimutang kay okupado ang 14 ka mga COVID bed sa Tambalanan. Gani, may usa na kasari tent nga giset up sa gawas apan okupado usab kini. Sa sud gyud sa pila ka semana no, nagsigi og Saka ang admission nato. Labi na gyud sa ato mga pasyente nga dunay gipamati na gyud no. Ato sang asikaso sila maski naglisod ta pag kanang accommodate nila kay tungod sa kadaghan na gyud. Subay ni ini magmuntar og dugang tents ang Lapu-Lapu City Hospital aron mapahimutang ang dugang mga pasyente. Karong adlaw gikatakdang mag-set up og tulo ka mga additional tents aron sa pag-accommodate sa mga waiting nga pasyente. Kanang inyo makita diha nga tangki sa tubig, mag-set up diha og duha ka mga additional SARI tents. Samtang ikatulo nga tent ibutang sa luyong bahin ni anang blue tent. Sa kinatibukan, maka-accommodate kini og unom ka mga pasyente. Samtang gibutyag usab sa hospital administrator nga tungod sa kadaghang mga ILI ug SARI patients nga nadangat sa ilang tambalanan, mitaas usab ang demand sa oxygen. Sa wala pa ang COVID, 40 ngadto sa 45 ka mga tanks magamit sulod sa 3 ngadto sa 5 ka adlaw. Karon nga naa na ang COVID, sa usa lang ka adlaw mahurot ang 30 ngadto sa 40 ka mga oxygen tanks. We're securing another supplier because the demand of oxygen grabe kaysanan every day. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Bisan kun ubos sa GCQ ang dakbayan sa Mandawi, mas gihigpitan pa ang pagpatuman sa mga checkpoint sa mga buot musud sa dakbayan. Gipaningkamutan sa kapulisan ang no contact policy. Ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 9 kaganihang buntag, taas ang linya sa mga sakyanan gikan sa panagdait sa may Cebu City pasud sa dakbayan sa Mandawi.
Hugot nga gipatuman sa kapulisan ang checkpoint, gisusi ang matag sakyanan nga musud sa syudad. Pangayuan gyud og mga papeles pagpamatuod sa ilang katuyuan. Diri sa Mandawi sir kaya DCQ man ta, kuan lang mga quarantine pass o certificate of employment o ID. Sir. Lagi mo magpabalik sa mani no? Oh, wala man na siya documents. Gipaningkamutan sa kapulisan ang no contact policy. Dili hikapon ang mga dokumento ug mga IDs, inay igo lang nila kining tan-awon. Wala rami contact sa ilahang mga documents sir kay mamugunay i-instruct na mo sa mga higher officer. Sige na tan-awon gyud. Ang ilahang kung na sila yung mga documents, quarantine pass, COA sa ilahang gitrabahoan diri sa Mandawi, amo sila nga pasuglo. Tambag sa kapulisan, tumanon gihapon ang mga lagda kay pabilin pa man ang General Community Quarantine sa Mandawi. Kining auto nga gikan sa may opera, giharang kay kuwang og papeles. Matod sa nagmaneho, aduna unta sila ipatrabaho nga sakyanan apan wala sila gipalahos. Quarantine pass sa Mandawi ra. Okay. Wa ko kadala sir? Wala, Cebu City ra. Yung palawson, ito, war batay kwarta ni. Pahit kayo, way kwarta niya. Kamo dan tani mga kita kwarta. Ang nabuhi o, trabaho ko dito ko, tapod yun. Atul sa checkpoint kaganiha, may duha ka mga sakyanan usab nga nakabag-id na hinuon sa kalsada. May resulta kini sa paghuot sa trapiko. Hinuon, may responde ra gilayon ang taga-team aron maimbestigahan ang nahitabo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pipila ka mga taga-Talisay noon o taga-Taglisay ang misalig pagbalik sa free ride alang sa mga tricycle. 1,080 na unta ka mga tricycle ang nahatagan og permit to operate. Si Lian Singkulan, adunay live update. Lian. Bob, tungod kay gihunong una ang mga biyahe sa modern jeepney sa Dakbayan, ang uban nagsaligyod sa free ride nga gitanyag sa syudad. Kaganihang buntag sa may terminal og ubos sa flyover sa barangay Tabunok, daghang mga residente ang naghuwat nga makasakay og libre. Usa sa mga nagpaabot og milinya nga makasakay, si Joan D. Alagdon nga nagtrabaho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug mag-ulian sa Dakbayan sa Talisay. Suma pa, hinatod sila og sakyanan sa ilang gitrabahoan apan kutobra sa City Hall ug aron makauli siya sa barangay Buok, kinahanglan pa siyang maghuwat nga makasakay og tricycle. Daw duha og tunga ngadto sa 3 ka oras ang iyang magahin sa pagbiyahe pa uli sa ilang panimay. Anang hasol man siya. Kay kanan linya-linya siya ba, pero magagwanta ta kay mao man gikuan nila sa gobyerno nga maglinya-linya ra jud ta. Samtang ang driver usab nga si Sanson Lastimosa, usa sa napilian nga mga tricycle drivers nga nakabiyahe pinaagi sa libreng sakay. Swerte na siya nga nahatagan og subsidy sa syudad alang sa mga tricycle drivers nga wala makabiyahe. Bintaha lang to kanang magbiyahe mi kay naami 300 taga-adlaw man na lang. Kasi nga sa usa ka buwan, usar mi ka drive, buwan ka pin. Tag-usar ka drive. Ya di na makuan gid kay igo. Kay pakaon pa na sa mga anak, pamilya. Matud sa pangu sa City Toda, Jonathan Tumulak, nga 1,080 na unta ka mga tricycle units ang nakabiyahe ni atong GCQ. Apan karon 80 na lang ang nahatagan og kahigayunan pinaagi sa libreng sakay sa syudad. Naghatag og subsidy ang syudad para sa mga tricycles nga dagdagan. So ang ato lang is, ang yun lang nato sila, ila lang iplano ang ilang mga lakaw aron dili sad magdaghan ang mga pasahero magpaabot para makasakay. Hinuon gipasabot sila nga di pagyud makabiyahe ug magpaabot lang sa ilang turno. Samtang Bob gipaniguro usab sa syudad nga luwas sakyan ang mga tricycle tungod kay miagi na kini sa inspeksyon. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report. Napon alasab ang kaso sa COVID-19 sa Bohol. Human nagpositibo ang tulok ka mga locally stranded individual nga mipauli sa Bohol. Sumani Bohol Governor Arthur Yap ang nisgutang LSI taga Balilihan, Sagbayan ug San Isidro nga nagpositibo sa PCR test. Na-stranded sila sa Cebu ug samtangang na-isolate sa mga quarantine facility sa ilang mga lungsod. Adunay natala nga 18 ka positive sa COVID sa Bohol. Di na pulo ang active
pito ang nakarecover ug usa ang patay. Moabot na sa 2,573 ang kasamtangang i-quarantine pa sa mga pasilidad sa kalungsuran. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Basa gipunan o gipalapdan pa sa Mandawi City Government ang mga bike lanes nga gipamuntar o gibutang sa kadalanan. Giawhag nila ang katawhan nga mutuman gyud sa mga lagda sa trafiko ug likayan ang magbabag sa bike lanes. Ang report ni Nico Serino. Sa may Mantawi Drive na abtanamo kini mga personnel sa team engineering nga busy sa pagmarka sa kadalanan. Unang gisukod ang kalsada gikan sa tumoy sa daan alang sa gidakon sa bike lane. Dayon gipintalan ang kalsada. Temporaryo ra hinuon ang pintal nga gigamit kay naglaraw ang team mugamit og thermoplastic paint aron mas permanente ang marka. Agi pintalan sa dud ang atong mga loop na ron, mga nagsugod ta sa WC no padung Mantawi Drive, Iyo Perez. Mo lagi na gipadali ni sa atong mayor ni Mayor Jonas Cortez kani atong bike lane for the safety sa atong mga bikers. Nainstular na sab sa taga-team ang mga signages aron daling mailhan sa mga motorista ang bike lane. Tinguha niini malibre kini gikan sa obstruction. Sama nining usa ka motor kaganiha sa may daan SB Kabahog. Natikitan gyud sa team ang driver tungod sa pagparking sa bike lane. Ang violation niya sa citation, illegal parking. Giawhag sa team nga tumanon sa katawhan pagsiguro nga libre ang bike lane ug walay obstruction. Among gikuan, illegal parking ka ba? Bili pa mo manato pala sa ako. Illegal parking sa kung nananda kayo din na gikuan, ihapal sa among labaw, una mo issue kita na i-disregard traffic lane kita sa bike lane. Kanang one way, mupalo jud sila sa traffic rule. Di sila mo counter kay for the safety sa mga bikers o sa mga nagmotor o mga sakyanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kanhi Regional Director sa Department of Labor and Employment Kundoli Region 7, Elias Kayanong, mitaliwan sa laing kalibutan, dungan ug adlaw siyang duha ka igsuon, samtang inahan nila namatay usab. Ani ang report. Ang anak ni kanhi Doli 7 Regional Director Kayanong nga si Mads Kayanong damuag may kumpirmar sa GMA Regional TV nga nagpositibo sa coronavirus ang iyang amahan. Apan sa wa pamatapti sa COVID si Direktor Kayanong, mipaubos pa kini sa chemotherapy session ani atong Hunyo 2. Pipila ka adlaw nag-ubo na kini apan wa lang magsaba sa iyang pamilya sa iyang gipamati. Sa misunod nga mga adlaw gihilantan ang kanhi opisyal nga gituuhan sa pamilya nga epekto lang sa kemo. Hunyo 9 namatay ang inahan ni Kayanong ug diha na siya miangkon sa iyang gipamati sa lawas. Human magkuha og swab sample miadto siya sa ilang ancestral home diin siya nag-isolate apan naglisod na siya sa paginhawa hinungdan nga gidala na siya sa Tambalanan. Hunyo 14 namatay si Kayanong diin migawas ang resulta sa swab test nga positibo siya sa COVID. Samtang ang igsuon ni Kayanong naunang namatay pipila ka oras ang milabay ug laing igsuon usab nga lalaki ang namatay usab sa susamang adlaw. Giklaro ni Mads nga ang resulta sa COVID test sa iyahang amahan lang ang ilahang nakuha. Samtang ang usa ka igsuon nga namatay na swab test apan wa sila'y kopya sa resulta. Ang inahan og laing igsuon ni kanhi Direktor Kayanong wa na mapaubos sa swab test. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Nanawagan ng Vicente Soto Memorial Medical Center sa tanang mga recovered COVID patients o gitawag nga COVID survivor nga mo-donate sa ilang convalescent plasma. Mato ni Dr. Beth Padillo nga alang kini sa mga critical COVID patients. Mapa-frontliner o yanong mga tauman nga anaa karon sa VSMMC. Karong adlaw nagkinahanglan sila og donor gikan sa COVID survivor nga adunay blood type nga O+.
Giawhag katong mga buot mo donate sa pagtawag sa mga numero 0922-896-6782 ug laing mga numero 0949-886-5946 ug 032-236-3886. Sa kasulugan sa Father's Day karong Domingo ha, atong saluduhan ang mga sakripisyo sa mga padre de familia nga mga frontliners sama sa mga pulis. Gani ang uban nagipaagi na lang sa kanta ang panahon sa pandemic. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Yang niabot kining kuyang balatian, kanunay nga andam tanang kapulisan. Ang serbisyo di anay bantay sa kadalanan, aron masigurong luwas ang katawhan. Kini ang original composition sa PR7 band, isip pahinumdum sa mga paningkamot sa kapulisan batok sa COVID-19. Piawit ni si Police Senior Master Sergeant Janyo Villami, apos sa bulanong novelty singer nga si Yuyoy Villami. Kapi na sa 15 katuig nga nanerbisyo si Villami isip pulis ug nahimong sakop diyang naumol ang PR7 band. Usa siya sa gidugang nga gipakatap sa kadalanan aron mapatuman ang lagda. Giangko niya nga nabalaka siya nga posibleng mataptan usab sa balitian, apan mas ni patigbabaw ang ilang kaikag sa pagpanerbisyo. Ang iyang kasinatian nakapadasig kaniya og siyang kaubanan sa pagtagik og bagong awit. Yes ma'am, para ma-encourage sa itong mga kauban nga labi na nasa field karon nga magkamot lang gyapon nga kuan di sila mawadag paglaom nga mutabang gyapon sa atong mga katawhan. Buhaton lang gyud ang tanan para makatabang sa atong mga katawhan. Kabahin ng mga pulis sa mga frontliners nga nahilayo sa tagsa-tagsa nila kapamilya. 5 kabuwan ng waig kita ni Villami ang iyang asawa ug duha niya kababayeng anak nga atuas sa Bohol. Alang kang Villami ug sa ubang mga amahang pulis, ang kaluwasan sa tagsa-tagsa nila kapamilya ug sa komunidad mo'y giisip nilang labing maayong gasa sa pagsaulog sa Father's Day karong Domingo. Alang sa tanang mga amahan ug sa mga nagpakaamahan, advance Happy Father's Day. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga pasahero sa Philippine Airlines mityabaw sa kalit nga pagkanselar sa ilang flights. Gani ang uban na on-board na sa eroplano o gagipahibaw na lang nga kansilado day among flights. Si Luan Mirondinas sa report. Kasamtangan karong mipuyo sa Stella Marie Seafarer Center, sila si Krisha Goles ug laing unom ka mga pasahero sa PAL nga pulos taga Sarangani Province. Alas 7 sa buntag niadtong Miyerkules unta ang ilang flight, apan gipahibaw na lang sila nga kanselado ang ilang flight. Biskan 2 days before ning abiso unta sila para dili nami makaadto og kuan airport or dili nami makabiyahe, dili nami makahawa sa mong boarding house. Kay nag-lockdown baya ang Cebu. Maayo na lang nga nakontak sa iyang kauban ang higalang pari nga miabag kanila aron mapahimutang sila sa Seafarer Center sa Pier 4 samtang naghuwat sa sunod nga flight. Dinhi libre ang ilang kaon ug accommodation. Natanggong na sila sa Sugbo sulod sa 3 ka buwan atol sa pagpatuman sa ECQ ug wa pay klaro kung kanusa ang sunod nga flight. Maong milukat na lang sila og tiket sa barko. Nag-contact na lang pud mi sa mga province dito nga sundon na lang pud mi sa Cagayan kay para makauli na lang jud pud mi. Apan mas dismayado ang pasaherong si Jake. Kinsa on board na unta sa eroplano paingon sa Zamboanga. Dihang kalit lang sila gipahibaw nga kanselado ang ilang flight tungod kay wala mo tugot ang LGU sa dakbayan nga makatugpa sila. Excited na tanan, saan naman nahitabo. Excited na katos, manaog mo sa plane. Wala man mi choice ang lain dito sa Buagay ng kauban namo, nagstay na lang sa airport,
for June 24 katong ribok. Nagpatabang na lang si Jake sa iyang pamilya aron mapadad-an og pangkonsumo ug bayad sa mapuy-an samtang nagpaabot sa flight sa Hunyo 24. Sa text message sa tigpamaba sa PAL, gipasabot ni ini nga wa sila tuguti sa LGU nga makatugpa busa wa sila'y mahimo kundi sa pagkanselar na lang sa biyahe. Samtang sa kaso sa mga pasahero sa Gensan, gitataw sa tigpamaba sa PAL nga sa unang simana pa lang sa Hunyo, kansilado na ang naasoing flight paingon sa Gensan kay gilimitahan sa LGU ang mga flights nga makatugpa sa ilang airport. Sa FB page sa Gensan, gipahibaw ni ini nga temporaryong gilimitahan ngadto sa tagduha ka flights matag simana, matag Lunes ug Huwebes lang ang ilang gitugutan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Karong adlawa, Hunyo 19, ang fiesta sa Most Sacred Heart of Jesus alang sa mga Katoliko apan gumikan sa pandemic. Sa labing unang higayon gisaulog ang kapistahan nga walay tao. Ano ang report? Sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus sa Dakbayan sa Sugbo gibutang ang imahin sa gawa sa simbahan. Gidayan-dayanan og mga buwak ug nausay mga banderitas. Apan ang mga lingin nga puti lang nga makita ug walay mga tao bisan pa man og fiesta karong adlaw. Taod-taod miabot ang usa ka dibuto nga nangamuyo ug nanuktok sa sagradong kasing-kasing ni Hesus. Ang kaluwasan sa mga tawo gikan sa COVID ang giampo. Ang ako lang yung prayer, sir, is intercession. We pray to our Lord Jesus, Sacred Heart of Jesus, na everything will be fine at the end of the day with everybody's cooperation. Si Father Vidal Gornes, ang rektor sa simbahan, mipadayag nga unang higayon kini sa kasaysayan nga gisaulog ang fiesta nga walay tao. Gipasabot niya nga bisan og nakasinati og pagsuway sa COVID apan gikinahanglan nga mosunod sa protokol alang sa kaayuhan sa tanan. COVID does not determine us, no? But the love of God, no, coming from the heart of Jesus. Gidugang sa pare nga malumo ang kasing-kasing sa Ginoo ug dili masukod ang iyang gugma sa mga tao ilabi na nining panahon nga gikinahanglan nato siya. Sacred Heart man ron, so not to lose heart. Not to lose heart, no? Not to lose heart and then draw strength from the heart of Jesus, no? Draw strength from the heart of Jesus. Kay ang kuan ba para natong Catholic, no? Ang sorry. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Councilor Rico Amores positibo sa COVID-19. Samtang Lapu-Lapu City Crisis Manager Mi Angkon nga alarming ang padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID cases sa Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Sa telephone interview, gikonpermar ni Konsehal Rico Amores nga positibo siya sa COVID-19. Niadtong Lunes sa hapon, nakasinati siya og hilanat ug ubo. Busa pagka-Martes, nagpaubo siya sa swab test, samtang gi-rapid test ang iyang pamilya ug ubang mga sakop sa ilang panimay. Gahapon, migawas ang resulta sa swab test. Busa karong adlaw, subling mobalik ang taga City Health Office aron mapaubo sa swab test ang iyang pamilya ug mga kauban sa balay. Optimistic man ko kay ang ako kanang ako ang lifestyle kon man more on the healthy foods ya dili man ko mo drink og alcohol niya exercise ko almost every day nag-exercise man ko ako lang ako ngifis kay ilantan ako ngifis niya ang problema sa ngifis kay doon na sa kanang heart problem. Mato ni Konsehal Amores, sa nakalabayng mga adlaw na-expose siya sa daghang mga tao ug posibleng didto niya nakuha ang virus. Iyang gihimugatan ang kamahinungdanon sa kanunayng pagsulob og face mask. Ang face mask nga overcompetent nga healthy kita tanan ang kanang ilegil atong mask kili nga usay ari na sa puwang kay mag-istorya tag tao. Kanang overcompetent na kayo tanan ba nga healthy na ko di ko maigo tigali. So, mao po na kay learn my lesson the hard way.
Karong adlawa, gikatakdang susihon sa mga sakop sa crisis management team ang kahimtang sa bagong 12 ka mga konfirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Lakip sa nagpositibo ang laing usa ka kawani sa City Hall. Ug ang usa ka 29 anyos nga babay kinsa bag-uhay lang nanganak ug nasutang nagpositibo usab ang iyang baby boy. Matod sa crisis manager, alarming ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa nakalabayng 5 ka mga adlaw. Ang atong buhaton sa kini nga gubat, self-discipline. Disiplina ra gyud sa kaugalingon sama sa paggamit og face mask, hugas sa kamot, limpyuhan ang kanunay mahikapan og social distancing. Sa pagkakaroon, moabot na sa 239 ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan ug 17 na ang nakalas. Apan moabot usab sa 70 ang nangaayo ug nakauli na sa ilang panimay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.